Hello guys, mayong hapon sa inyong kanan guys. Di ako karon guys sa hunasan. Para siya kayong kalinaw sa dagat guys. Yan. Perting linawa. Kita na ang mga samo. Ano guys, manginhason kani. Hihi. Diyan. Pagka-perting taasa. Kadto guys sa kitna sa dagat kanang bato na siya. Ang tawag na mo diha puro kana anha mga ligo guys. Sakay og bangka padulong diha na yung lukso des sa kinaigbawan. Ini kay di ay na masolder eh. Punis ka kan. Yan. Tarunga Jo. Iit sa taano Jo sa layo. Sinilas. Naglutaw na imong sinilas kuya. Yan. Manjo. Nanay kuha. Hagis dito sa nakipaon. Ha? Nakipaon tita. Asa man? Mga ito pa nagpunta tita? Ano to nga? Ha? Hindi na. Ano naman kaligo na naman diha? Sabot na nagawat ko. Kadlaw para makadturo. Thank you guys. So, Ano sa ang gamiton? hindi na diha. Ikaw sinilas. Ikaw. Hindi ka dito kay naanon na. Sige na, kaligo na dito. Balik na ko tita. Nagdududu. Ikaw. Waon mo pa? Maligo pa mo? Maligo pa ko tita. Ikaw, di na ka? Sa ikit lang ko eh. Ha? Ikit lang dapat din. Lagi mo sa niya, Jo. Ano naman to? Ha? Muli na ba? Di pa, sige, kaya magkakuan ko. Picture. Diri sa balas, oh. Siya. Diri. Asa. Nakabog din ako ba? Ayan guys. Namasol. Namasol sila. Namasol. Patinita. Dito
nagasanto na lang siguro ko ano. Sige, makagkuan. Ito man ganyan ni Mugduro. Mura po sa kaadlaw. Mura na may gipang hamuyan ani guys. Inita mo Mugduro. Hinduta sa kuan. Yan.